110. Wala ka. Ayan. Round 1. Fight! Yan. Parang nakauna na si Juster. Wah. Malapit na. Ayaw na niya mga 110. Pila? Loser. Pila? 100 na ko. 100. So yan, nakabawi si My Jasper. 110 ni mga ka 100. Wala na gibay, di mo sibog. So yan, last. Round 2. Fight! Oh, layo na natin. Halaka. Halaka. 110. Halaka. Nauna si
Tagla. Mas lang taga mga ay. Mas lang. Ah. Pila 120. 110. Oh, 110. 110 ko pag overtake nimo ganina. 120. Sabi. Lahi gid sa grading ba? Advance si ano? This. Lit. Oh, mo pilit ay sa gearbox ako ni guys, kami na pero parehara. Sakto siguro nimo, accurate. Pero ako mo pilit lang gyud. Mo pilit lang gyud siya pag abot og 110, wala na ay. Mo maabot pa man ta sa gamay mo ana pero mura magbalik ang speedometer. Sayang. Tomat. Ano man? Last pa? Last. Okay, sarapat. Final round. Mana trafika oy. Ate wa ko disulod ay kaning kay ko. Pistol buguyan ni mo. Do ka kinakot. Pistol. Sayan. Ako ana ya nakauna ko. 110, 120. Danya, kamu na pod. Okay, kamu na pod. Kamu. So yan mga bay. Tapos ng karirahan namin. So, ayan. Nagpapasalamat muna tayo sa ating kay G-Road Trip. Shoutout kay G-Road Trip. Thank you. Kay Jasper, salamat. Kaya nilang dalawa. Enjoy lang niya mga bay. So next episode naman tayong tama sa magawa natin vlog. May plano kaming mag-ride. So ayan, abangan. So yan lang po mga bay. So dito po kami nag-reading ng mataas na rate. Tuloy po maganda ngayon. Ngayon ang oras. Next is 7 AM siguro kami magsimula para walang traffic. Mga 8 AM kami nagsimula mga bay. Traffic na, dami ng sasakyan. Kaya ayan. Yan lang siguro mga bay. So uwi na kami. Uwi na. Right? Yeah. Next. Sabay. Maura gyapon. Sige lang sunod. Maka 150 ko. Nanakay kagbat sa imo ha. Reader gyapon. Power king reader ay. Oh. Linga di na ka hapa-hapa. Di ka mag oh. Wala jud. Oh, hintara. Power kang reader oy. Way makamat sa reader. Oh. Standard sa ganina. Samo ta maka-rimsit ka. Maka-rimsit gyud ka.
148. Sabi ba? Sada to nimo, ayan na to nimo ilisan og pipe kana maka 1 year na ka. 1 year na ba kanang season na kayo ang makina nimo. Power pipe din ka na yon. Musabot ka balbal. Masangit imo among gud yo. Oh. Sure day. Nata sa islulin. Murapot sa gibate. Pagano eh. Islulin ba yan eh. Oh good. Napayang pasir-pasir bato. Pero katong ipangasapan nig pulis ba loy kay me. Oh. Tulba kay na matay. Pulis nandiy ay. Ha? Oh. Dia man to. Kosoged. Why makamat? Pila? Tubel? Tuyok mo? Yawag gabi tipida di ba? Yapis. Dia agad. Kaya Mio 125, grabe makalala. Sige bay. Dito ka age. Saka. Right.